ang red saluyot, no? Kay naaman tay saluyot nga green. Ang red saluyot mo pinaka-the best nga pinaka-the best siya nga pagkaon sa mga nawad-an na og appetite gana sa ilang pagkaon. Batasano nato siya pagkaon kay kini po ang saluyot daghan kay benepisyo, no? Gawas nga makakuan sa loss of appetite nimo, makagana siya sa pagkaon o maka number 1 niya nga mga benepisyo mo ang pagpahamis sa aping. Salamat sa tanang mga solid supporters nga nag-support nako ug sa mga bag-o nga nag-support, no. Paibalo sa tibuok kalibutan sa tanang mga tao nga ang saluyot dili siya basta-basta nga klase nga tanom. Ang red saluyot, no, kay naaman tay saluyot nga green. Ang red saluyot mo pinaka-the best nga pinaka-the best siya nga pagkaon sa mga nawad-an na og appetite gana sa ilang pagkaon. Batasano nato siya pagkaon kay kini po ang saluyot daghan kay benepisyo, no. Gawas nga makakuan sa loss of appetite nimo, makagana siya sa pagkaon o maka number 1 niya nga mga benepisyo mo ang pagpahamis sa aping, no. Si Richard Gomez not totally nga hamis ang aping pero kay kining saluyot pang taon gyapon ni dire sa bukid, no. Pero kung naa mo ni ini batasano ninyo ang pagkaon sa saluyot, no, kay kining saluyot usa sa mga ingredients sa 5 herbs nga tambal sa cancer sa tao, no. Siya mo'y usa ka ingredients kay katong 5 herbs nga akong gingon, kamuti taps, kamunggay, saluyot, katong dahon sa sili o katong kulitis. Mao kato siya ang usa ka mga kuan, siya mo'y usa ka mga ingredients sa mga sakit nga cancer sa tao, no. Batasana ang pagkaon sa saluyot kay kini. Grabe kini siya ka epektibo nga panghabis sa aping o sa loss sa imong appetite. Kini si Richard Gomez, like, follow and share Richard Gomez TV. Thank you.